Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Oh, unsa may buot nimong ipasabot? Ako'y mananghid ni padre nga mulive ka? Oh, Oy, di ko Ikay pananghid dito di lagi ko kaharong ni Pader. Aw, atong mother. Nag-joke ka, Gring? Wa! Kamao na ka mag-joke-joke, Gring, ha? Ay, ambot sa di mo piping, oy. Kung nga nung wa magyug ka mananghid og tarong ni padre nga mo si Arka, naghuwat magyug kang may daotang mahitabo. Ay, nanagis gote, Gring. Kay nauwaw na kong mayo. Og di lang kay ikay nauwawan, Ping. Ako sab, nauwawan ko kay mao dayon na gisugat ako sa mga tao dito sa akong pag-adto. Oo niya, kay human na naman to. Di naman to mabalik pa. Di naman to ma-erase o ma-edit. Kamusa kong ma-edit, Gring, ha? Saba di oy. Tigsi lang ng naong nimo. Gusto na gusto na mula kong buhaton, Gring. Muhila ko? O sige. Nauwaw ko, Gring. Wala kong naong ikatuban ni Pader. O sa mga tao tungos na itabo. May pagmamatay na lang ko. Oy, paghilom piping oy. Babaya nimo oy, madunggan kay kag daotang hangin. May dungga na ng hangin, rin. Saba di oy. Puro lang yung kabinuang da. O sa malagi na akong buhaton? Naglibog naman ko. Ay pagnovena. Ha? Luya bitang kuya piping sa. Pero makatawar man gyud gihapon ko maghunaw na bisag unsaon eh. Lulong, Father, hangtod ba karon? Sino'y piping gihapon ang inyong topic? kuan Father. Wa na ko malingaw ini ha. Sorry Father. Bisan asa kumadto, wala lang ipangumusta ang mga tao nako kundi sino'y piping ug ang nahitabo niya. O sikat kay sino'y piping. Sikat sa pagbugal-bugal sa mga tao. Kung nahitabo ka to sa inyong amahan ang nahitabo niya, malipay ka mo nga bugal-bugalan siya sa mga tao? Kung may anak pagha sino'y piping, nalipay ka siya karon? O man, igor man mong muduko, wa mo ikatubag? Ikaw, Lulong, Dili Father. dili gyud. Kay gani, kung di palang ko pare, bisag wa pa ko'y igbahog parinti ni Noy Piping, gipang sukmag ta na mo. Suko laging Father. Namuwag og mayo. Tingali kung tiguang pa siya. Giatake na to. Di masagod maayong inyong gibuhat. Pareho ka nato sa kaya Pepe nga nagserbisyo sa simbahan. Mas una pa gani siya nato. Dapat kita ang manalipod niya. Dapat, dili gani unta tumaabot sa gawas. Pero kay niabot man, nagpasabot nga naay na nabi. O kay kamura mga sakristan ang naatong higayuna, nagpasabot nga usa ninyo ang nanabi or kamong tanan. Kaming tanan. See? Sakto gid si Father James. Nindot unta mo pang sukmagon. Dito na kang padre, Ping. Wa pa. Uy, naunsa man ka? Nagdok-dok-dok-dok man hinuon ka diha. Uy, atuan na tos padre, oy, kanang nangita na to nimo. Ha?
Ay, kasabot ratos pader eh. Nganong wa pa ko magpakita dito. Kasabot lagi. Pero bisag respeto in taon niya, uy. Pananghid ditong tarong. Mubakasyon ra ba ka o muundang ka? Klaruhi dito. Hala, sige na. Pag-ilis na dito ka. Mahapunan na lang sab ka. Kuya, okay lang ko, Greng. Di man gyud ko kaharong niya nga ako rang usa, oy. Sige na, Greng, be. Asawa bitaw tika, mag-unong ta sa hirap at ginhawa. Bag-ura gid nila kaw, kuya. Pila ka minutes lang yun. Nawalagi. Langayan, magud kaayo kagod. Ay, nalago ko kasab, Greng. Nangita na ba gid siya nimo, kuya? Marag nagplano man ganito siya nga moadto sa inyo. Uy, di ka hatuad sa amo paingon. Dili kay padung tog syudad. Na, mamauli lang ta, Greng. Nahala, sige. Balik lang niya may ugma, Lida. Sige nang milagring. Ah, Oy, Piping! Piping! Wala maglain imong tiyan, Ping. Doon ramang CR. Oy, huwa na ko malingaw ni mo, sister, ha? Pagtarong, ha? Nang tana, Greng. Mamauli na ta, Greng. Dali na, Greng. Ay, uy. Nang Kalain mo, sister. Uy, mga pak, magkasi may problema ni mo. Unsay ako problema? Wa ka ba mahibaw nga ako ning bana ang imong gibugal-bugalan? Kumidya ra magudto. Komedya na to, Greng. Tana, Greng. Mamauli na ta, Dito Greng. komedya. Nakaminos ning babayhana nato kay pobre kayo ta siyang pananaw. Kay siya, dato, tungod kay naa siya anak nga naas abroad. Mura ra bag unsay trabaho. Maid ra ba? Kunyag maid ang akong anak, may problema ka? Wa ko'y problema sa imong anak, oy. Ikaw ang akong problema kay mapahitason kayo ka. Mura kag sikin sa gwapaha na. Sigig post og selfie sa Facebook. Unya filter ready ay ang nakagwapa kay nangunot tas personal. Bah! Nanubra na kag milagri nga kahanga. Tuog kang di kumisukon ni mo, ha? Ibay ni mo, ha? Ani man godfather. Ani man gud Iwasa una ko. Sawa pa muna ko ipatawag, nangutanan akong daan ni Lida. Kay siya mangkuno ang diha gawas ni Noy Piping. Nakadungog ko sa version ni Lida. O nakadungog ko ron sa inyong version. Usaray ako nakita nga maugyo'y sinugdanan. Maugyo'y nakaingon nga nung nahitabo ko. Gihapak man kunyag una, Dre. Patiwasa una ko, Sister Ay, Pilang, ha? paghuwat ka nos ka pasultihon, oy. Sister Milagreng, Sorry, Father. pareho ginumdumin ninyo nga pareho mong nagserbisyo sa simbahan. Pareho mong hapit anang kapunungan dinhi inyong giapilan. Gani, kung pwede patingali mong magsakristan o di ba mag-choir, inyo na nang gibuhat. Pero unsa na hitabo? Mura mo wa pa kasuway o katikis mo. Nagpakauaw lang mo sa tong simbahan. Ako, Dre, ego ra gyud kong ni-react, Dre, kay sobra naman sa guni siyang nakatamay ni Pipinggod. Bisag ing ana ra ng akong bana, mulaban ra ba gyud ko ana, Dre, kay pinangga kayo na nako, uy. Sakit kayo ang akong dughan, Dre, nga iya pang gikatawan o giingnan nga paadtuon sa CR kay diharas duol. Pero imo kong gihapak. Ug imo pang giapil ang akong anak nga nagpa-maid sa gawas nga wa man unta toy labot. Igo na mo ana, ha? Igo na. Igo na mo ana. Inyo na nang giistorya ganina. Nakasabot ko ninyong duha. Pero wag yung ko kasabot nga nung ingon ini mong mo-react o sa kasitwasyon nga unta napuno man mo sa mga pagtulunan sa simbahan. Oy. Nagpasabot ba rin nga wag gid mo ni sabtan
Kaya wa mo na minaw sa wali ug sa inyong mga prayer meeting. Nga ang inyong pag-apil sa mga kapunungan sa simbahan para lang ingnon, para lang tan-awon nga nagsulob og uniforme sa IKP, kon Compradya de San Jose Antonio de Padua, Compradya de San Jose og uban pang mga kapunungan. Pero bisan gamay, wa mo'y nasabtan sa inyong gisudlan. Kay kung doon na pa, dito mahitabo nga magbugno mo. Dito mahitabo nga ikaw, Sister Pilang, magkomedya og sakit kang nipiping. Og ikaw, sad Sister Milagring, dili ka mo diretsong hapak kang Sister Pilang og musulti og bisan unsang sakit nga bisan ang wa din maapil pa. Kung padayon mo mag-iningon ini, may pagmangundang na lang mo o manglaba mo sa inyo. Ay, sakit tagit sa kong dughan, Pingoy. Laliman ka, paundangon ko. Ging nanday ka paundangon ka. Ingon ba't siya nga may pakunog mangundang mi? Oh. Kung magpadayon lagi mo sa inyong batasan nga dili mao. Asa may dili mao ato, Ping? Nilaban ba yun ko nimo, ha? Ay o lagi. Ug nagpasalamat jud kay ko nimo ana, Gring. Nakita gyud nako unsa ko nimo kamahal, Char. Ay, hoy, Ping. Seryoso ko, ha? Si Char diha. Lagi. Seryoso lagi ka. Ug seryoso sad ko nga nagpasalamat nimo. Sa tinuod lang, milapat akong atay, Gring. Pero ang punto manggod ni Father James nga nagpasensya lagyud unta ka. Pwede man tato badlungon na nimo Pilang sa lain nga pamaagi. Pero imo magong gigamit ang imong pagka-action star. Mo ay nahitabo to. Ay, bitaw, no? Wa ko'y pasensya. Ay noon, nala masagyo na magkatiguang. Hoy, idaran, oy! Dili tiguang! Pasaylo ako, Pader. Pasaylo agi taon ko. Anong mga ayo ka magpasaylo, no? Nga di man ikay nagkasa. Pero tungod na ako dagan ang nakasa. Ha? Kung wa pa ko magbinugo atong higayon na, wa gyud tay mga panghitabo nga ingon ani. Ayog basulang imong kaugaling ni Piping. Pero nakasa lagi sila tungod na ako, Pader. Wa pala lagi ko nagbinugo atong higayon na. Ayaw paghilak, no? Mauwaw na ko matubang sa mga tao ni Misa, Pader. Mao nga mundang na lang ko. Oh, Noy. Undang na lang ko, Pader. Oy. Oh, Noy. Namisik, Noy. Namisik. Napiskan ka. Sorry, Pader, sorry. May panyo. May panyo. Limpyo sa rin ni Pader ay. Ayun lang ay. Oh, unsam di mo gusto ka ng akong ginamit? Ito ay daghang sa akong kwarto. Nag-joke ka, Pader? Bitaw, Noy. Gamitan na. Imo na na. Salamat, Pader, ha. Pero, matay, maikog mo kung musikman ay. Ikaw yun, Noy Piping. Bitaw, Pader, salamat, ha. Ayaw undang, ha? Bakasyon lang. Wa mo sugot si Pader nga mundang ko. Pwede rin ako na kung bakasyon basta di lang mundang. Usa ka buwan imong bakasyon? Di lang kong bakasyon rin ay. Maikog mo kong Pader. Aw,
Abi na kong mubakasyon gyud ka. Kay mga nakay narabas Ivana. Ha?